mga bay, di ami diri nag-date mi ni uyab nga blue. Uyab nga blue sa siya kay naka-blue man. Ngaon ta ninyo na ami sudan diri nga basoy. Basoy ni no. Buk singa na ni buk. Oh, nara mga bay batsoy kay magsabaw ta kay bugnaw ang panahon ulan-ulan. Tagsami kay mag-date sa mi diri kay gikan mi dito sa kuan ba yuta ba. Ato ang balaya. Natay sudan diri nga sinugba nga manok unod. Oy mo ikaw sawsawan. Unsa may lami ka na? Pahimo kog sawsawan sana or. Naro. Natay sawsawan rin niya. So inahan nato ni sabaw. Nya iya ha upat ka itlog. Unom na ka itlog imo tanan. Ang kay duha ka itlog. Suriso man Aw suriso deh na Pagod. itlog Dili na itlog. pagod siya. Nya nga ako na tanin niyo. Silaw ra kayo. Sa may ako magkutsara ko. Sana. Magkutsara ta mga bay init man sabning kuan. Init man sabning kutsara. Sabaw ka ito unahon. Naglibog lang ko si unahon. Ang kuan lang ito pang pinising. Kanya ito unahon. Lami ilang pinising. Ah, pinising. Batsoy. Ito sa ngalan niya mong gikalan. Lami timplada ilang batsoy mga bay. Ngaon talin nyo. Dili nasa tayo gamay pre. Wala. Dili nasa ta. Ah, butangan din ano? Dai. Hanghang nun. Nagmay lang kanon usa lang takakap ang rice na to. Ito ba? Nabot. Nunit naman din sausawan. Di na nid ang sausawan ka. Lami nagtimpla. Ay. Pero masasulay di kaya po tagsausaw. Kaya sayang ang imo. Uy. Nagmay lang kanon. Gamay kanon dako ang sudan. Unsa pa kang langawa ka mo salo man po ka nga kami rang duha. Ayaw samo-samo kay nag-date mi. Ha. Char. Sana all. Kabaw. Si Miguel dito itong katagbo. Si Miguel dito. Klaro. Mag... Lahi ang dagway niya. Di mo na anak ko eh. Putob na si Miguel to. Ini ako puro unod na eh. Ang debo ko. Ini mesti kaswat na nga baga. Batat.
mga trabahante. Tanggap ako po nito. Baan ka ng kasama. Tumbal. Naka? Oh. Paspasa eh. Mamaya mo ka. Manata sa first batch. Hindi na kita si Canvats. O ipalayo na na yung buwan. Eh, Canvats naman ka. Ay, ayaw, suwata. Gutom dyan ko, bakit pamahaw. Alam niyo ilang timplada? Paano pa ka? Kaya ako ah. Pwede. Hindi mo ko kawit. Ano? Pwede. Singot, hanghang. Di naman siya angay butang nga kuan. Kuan ka ng sani? Saan nga? Powder? Black pepper powder? Kuha naman ko kailaw eh. Timplado naman. Kani lang eh. Ay limon. Isa may atong limon ba? Ano ba? Right lang. Sobra. Tubig lang po. Kanang di bugnaw. Pa'y nagdatag tubig da. Ato lang ta inom sa balay kaya ano, makaihi niya ako. Ngayon sa ta inom dito lang balay kaya doon naman ta makaihi niya ako. Sakto na ni na may sabaw ning kwan. Pila, pag-iwan. Ang daktin ang kasar. Nya, nahamag ko nimo ipadapkin magnaay kalibunan din eh. Nga naman ta sa hiwi agi.
Kanina lay tubig na to, dagan ni sabaw. Ni pangutan abi lay bayro nun, ikay bayad ha, ikay libre ha sa ko karon. Ay, lagi ng bugnaw. Ha? Ayaw na lang ng tubig ko nga. Dahil lang ko gamay ang coke mo. Ilay ko magtubig, makaihi. Lagi ko balik ng tubig. Libre yung kung mas tubig. Ay, palabi ang coke lagi. Kasakto na na. Makaihi niya ta. Dan. Ano semut? Dito lang ko inom sa balay mga bay. Gibiyaan ako sa ako. Gibiyaan ako sa kong kadit. Sige, bye-bye. Thank you for watching.